Sa ngalan samahan ko sana ako sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Diyos, ang panakiusa sa Espiritu Santo, manaakan ninyo. Mga ison, maginulsol kita sa itong mga sala, aron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Diyos nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga isuon, nga nakalapas sa kudako yamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa lapagbuhat sa ilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria, kung ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o ganinyo mga isuon, aron inyo akong yampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Diyos nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Magampo kita. O Diyos, Ikaw ang tigiwang sa tanang nasod, patagamtama imong katawan sa kaunay kalinaw, padanaga ka na mo katong masiga nga kahayag nga imong gibanwag sa kasing-kasing, sa among mga katigulangan, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug ania kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak, aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita, ug nagtuo, nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma,
aron unya sa adlaw sa paghukom, mahingpit ang atong pagsalig. Kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, sama man sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit, magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kung mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang iyang gugma, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. O Diyos, tugahin si mong panghukom, akari. Ug sa imong katarong, ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan, ang imong katawhan. Ug sa panghukumang imong mga nag-antos, nga ginsakpan. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala ug mga hari. Kay magluwas siya sa kabus kung magsangpi siya. Ug sa nag-antos, diha nga wala na'y mutapang kaniya. Maluwi siya sa bus ug sa kapus. Luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya gipasakay dayon ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan o gipauna ngadto sa Betsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tao.
Tapos siya panamilit sa mga tinunan. Mitungas siya sa usa ka bugtod aron pagampo. Pagkasawumsom gayon, ang sakayan dito na sa tiliwala sa lanaw, ug si Jesus naginusara sa bugtod. Nakita niya ang iyang mga tinunan nga naglisod silang paggaod kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkadlaw na, giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila. Apan silang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-una sila nga kadto usa ka multo. Busa nang niyagit sila tungod sa kahadlok. Apan mingon dayon si Jesus kanila, ayaw ka mo kahadlok, salig ka mo. Ako kini. Unya misakay siya sa kayan, uban kanila og milurang ang hangin. Naibulong pag-ayo ang iyang mga tinunan ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kalugan sa milagro sa pan. Ang ilang huna-huna, wala makatungkan niadto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May ato nga pamalandungan ang basahon nga itong gitutlo sa unang sulat ni San Juan. Atong hununaon magsuon nga sa paghisgot ni Juan may tungod sa gugma sa Dios. Ang mga tao nga naminaw sa iyang mga gipangwali, mga bag-o pa lang yun nga nabunyagan. Og tungod kay bag-o pa lang yun nga nabunyagan, gipasabot ni San Juan ang unsay ilang nadawat ug ngano nga ilan ning nadawat. Nga tungod sa gugma sa Dios alang kanila, gipaambit sila sa Dios nung kinabuhi. Matod pa niya, mga isuon, kung ingon ni ini pagigugma sa Dios kanato, nan magigumaay kita. So gipakita niya ngadto sa mga tao nga naminaw nga ingon niini kadako ang gugma sa Dios alang kanila. Nga pinagi sa sakramento sa bunyag, giangkon sila nga iyaha. Gitagaan ni Kristo sa bagong kinabuhi. O gitugot sa Ginoo nga makaambit sila sa Dios nung kinabuhi. Mahinungdanon kaayo kini mag-ison alang kanato kay kita binunyagan man o pinagi sa bunyag kita usab giangkon sa Dios nga iyaha, gipaambit kita sa iyang Dios nung kinabuhi o kanunay nato nang nga gidawat ang iyang Dios nung kinabuhi sa matag higayon nga magsaulo kita ng santos nga misa. Muna pangutana maisuon. Sa matag higayon nga magsaulo kita ng santos nga misa, abuton makita og kahibulong, katingala, sama sa mga tinunan, nga nakakita
o diha pagyud salin. Nga ang maong pagpakaon ni Kristo sa pan, nagpakita kini sa kamatuoran sa santos nga misa sa Eucharistia. Diin ang pan ug ang bino mahimo ngadto siyang lawas ug dugo. Diha ba'y mga panahon nga abuton kita katingala o kahangangha o makaingon kita nga pagkakatingalahan yun sa buhat sa Ginoo. Kay ang ordinaryo nga pan mahimo ngadto siyang lawas ug ang bino mahimo ngadto siyang dugo. Ako bitaw matag higayon nga litukon nako ang words of consecration. Makaingon ko ngilngiga gyud, perting ngilngiga. Because in the Eucharist, my dear friends, it has the fullness of God's power, glory, and majesty. Puno sa gahom o himaya. Kining santos nga misa nga atong gisaulog. Dili ni siya ordinaryo nga hitabo sa atong kinabuhi. Ang pan ug ang bino mahimo ngadto siyang mahal nga lawas ug dugo. Giabot ba kita og katingala og kahangangha? Kay bulong pagkagamhanan sa Ginoo. Nga ang ordinaryo nga pan mahimo ngadto siyang lawas ug dugo. Unya, musulod siya o makiguban ka nato sa panahon nga ato siyang kalawaton. Do we experience His real presence in the bread and wine? Muna'y grasya nga atong pangayoon may suon. Nga abuton kitag katingala o kahangangha. Kay sa panahon nga abuton kitag katingala o kahangangha sa matag tambong nato sa santos nga misa, kana nagtimaan nga atong nahimamat ang Ginoo. It is a concrete manifestation that we have encountered God in the Eucharist. Nga gitandog tas Ginoo, gihikap tas Ginoo. Manay atong pangayoon nga grasya, nga unta makakita kita sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha sa santos nga misa. Ang pan ug ang bino mahimo ngadto sing lawas ug dugo. Pangayoon nato sa atong langitong Amahan nga lig-unon niya ang atong pagtuo ug tubangan kita aron mabuntog nato ang atong mga kahadlok ug moing kita, Amahan, ikaw ang among kusog. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mupakitag halawom nga pagtuo sa Dios. Atong Amahan nga nagiya sa mga hitabo sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga mutubo kita diha sa atong pagtuo. Sa ingon, magmasaligon kita
sa unsay atong gilauman, ug makapaniguro sa mga butang nga dili nato makita. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga kadtong nahisalaag sa kinabuhi, luwas nga makatultol sa pagpauli. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga ang Ginoo mutanyag og kaayuhan ngadto sa mga masakiton ug maglig-on ni adtong nawad-an sa paglaom. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Nga sila nga nangamatay makatagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios nga kanunay nilang gipangandoy. Magampo kita. Amahan, ikaw ang among kusog. Langitong Amahan, sayon kaming ang bisan unsay among pangayoon si mungalan, imo gayon nga itugot. Himuang ang among mga dalunggan kanunay abli sa pagpamati sa imo mga pulong. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. O Diyos, ikaw tagmugna sa tinud nga debosyon sa panagdait. Nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sangay. Ang imong kahalangdon pinagi ng misteryo. O daniha kami sa dugang nga pagpakikiusa kanimo. O sa usag-usakan namo. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, nga ngay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo, ang imong tunay nga laro sa kaluwasan.
ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinikan namo, nga may kamatayon, imong gibagwang katawhan, diha sing walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa iyong bayan, Lusana sa kahitasan, ay gunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Lusana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni hining mga gasam, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alaga ninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesu Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, paan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ayan, nga moatubang mo lagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang umigsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong naho. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon nga amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Kituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pagingon. Ngana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagad, ihatag ka namo karong adlawan, o pasayloa kami sa mong mga salan. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala namon, ug dili mo kami tugyan sa panulan. Inunualo sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang lautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa mong kaluoy. Maligay kami kanunay sa salag maliw sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginong Hesus Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga salak na pagsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuto, natagi kami sa mong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita taong pag-iniksunay, panagdait manaa kaninyo. Uwi kami, atagi kami sa
Kini mga kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan ng gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ta kung angay mo kalawat kanimo apan pamulo lamang umayo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimuntang among kusog. Tudloy kami pagmahal sa tanang kaayuhan ng imong gihatag kanamo. Ug tabangi kami sa pagpaningkamos sa pagdangas sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makakagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong dadon ng gugma kalinaw ni Kristo.